Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Anan na damday taro sa likli ka magsakit tinakam mo. Kansan ka unay agtrab-trabaho. Aganat ka. Taamangan no maigalis ka. Kano niya pa dita posible apakaragregan tayo inawam nga apo ko may. Di kay matanagan nanang. Talaga nga anadak. Taamangan no umuna kan maudin da ito asikog ko. Di ko namket day, ang mga no agsasarunong to, no narugyamon tinagsikog. Nasayaat lang. Ano kasta? Ano mabanin? Saan la kumaamay-may sa ti anak mi? Uray duwawan no talo kumamat. Husto ka dita, anak ko. Wala nang. Tanarigat gayam, ti may sat anak na, tamay san tumot kagbalin na manugang na. Ay, apay anak ko na ti kasta. Ay katuan Tano saan na magustuhan tay katugagan di manugang? Ay, awanan mabalinanda. Awan sa bali pagpilyan na. Oh. Wan matkiti, Kas ko baka da kami kang tatang mo. Ni tatang mula unay, ha? Uray saan na akayat kumaniduming manugang. Ay, awan mabalin na. Taag may sakakat nga ron nga anak may. Ni, sikamot gayam ti nakatambay dito sa angot istor ni Banay, Lani. Sa anak mo't anak katambay kagawat. At dala ang ginatang ko kan urayag. Boyfriend mo? Ay saan? Isus, buong lati ulo da kita. Kanuman. Di ka pa lakit di makiasawa. Ay sayang na italapsat mo. Kabagbagim ni Jane De Leon. Anya? Wan mo, Anya nga rod ti maaramidak, no awan mo't mayat kada tao. Alangan mo't nga inak ikamat-kamat. Nang runa, no kasken ka ti inak pangikamatan kagawad. Saanan, magpatuka na lang ako sa ahas. ay, anya? Sos, na ito ikot nga ubingan. Saan mo't akas tati kayat ko asawin na? Isumat, mapan ko kidin isap-sapol dita. Che, saan mo't na? Apay, desperado at launa yan iti lalaki. Nagadun. Di pa ila kumasikat. Sinikugan ni kagawad tuming idi saan pa nagsikog ni Rusa. Ay sus, nagmayat kit kuman kagawad. Ang apay, puno nga ginaw ni Manang Rosa. Apay nga italaang kagawad tambor. Ay, correction please. Saan na tambor tinagan ko? Este apelido. Tabur. Ay, uwan gaya may sorry. Un kano. Gusto tako nam. Siyakla ko man ti sinikugan. Na, At least, pugi. na yun.
O niya, napagustuhan ka ni tikayat mo akanan dungaw. At napay may sa, Dom. Dapay, anya na dyan? Kayat ko ti kakaroyan anyog. Ay, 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 Ang kayat ko, sana maitinag. sana may tinag. Wan, Kasano na ita? Kasano ang maalam ti bunga no di mo kalawitan wano itinag? di mapuros. Kalpasan na, igam mo nga umulog. Anya, Basta, sana maitinag. Aramidam ti kunak no, di mo kayat aday to inawag ti matinag, wano maragrag. oo, anan. Sige, sumapulak iti umuli iti nyog. Saan? Anya saan? Sikat ti umuli, Dom. Anya, sipod na itao ak, kanadan puot ko. Sa anak pa nga imululi iti nyog. Sige ka. No di mo aramidan ti imbagak, makamu ka no maragrag to inawag ka junior mo. Ah, Kat gurain da kamot ang datatang tong palbiyag. oo na yan. Anya itan na ito gasat. Madaan ka man nga agpaiso ti putot. Pakatayam sa amot tan lumin. Agasam nga reta. Iti oras ti panagbiag ko. Diyak pinapadpadasan ti imuli ti nyog. Aramidam ti imbagak ko no. Anya. Oo. Aramidak, Rosa. Aramidak. Kasano da ito yan natang? Apay, Kayat ni Rosa, siyak ti umuli iti nyog kat mga laak iti kakaruyan. umuli ka. Anya? Gapu man laeng itin inawon na. Kayat mo nga raw aday tati pakarigreganti si Kogna. Kasano na isumat ti pakatayakaw? Anya, Mangbirok tayo langan iti sa balya manguli. kasano numamuan na kitag sakit tinakam na. Kitay tamo ti pakarigreganti inawon na. Saan ka nga ta ama konsensya? Anya itam ti aramidag. Pudno ama adda anak iti junior. Ngam siyak mo't a senior ti mapukawan. Kasano mata na ya? Anya ti aramidag kaya tapno. Ay. Anya na dya tagtagainap ka. Unaklakid din na pudno. Ay, thank you. Tagtagainap lang. Kaya kahit kumusta ni Rosa? Najay, ang laladot. Kanayo na makaturturog. Kano anya laditan ti pagatgatang na apakapangpanganan na kano. Sus, sa bali apartaan day ta na. Hey, adda na po kumay kandanang mau. Ha? Aginaw lakit din. Sa wakas, aginaw mutlangan ni Rosa. Yahoo! Ay, kuwata. Saan pa ya sigurado day ta? Anya, ay sus, may sa ti kaipapananday ta duming. Alakit nagsayaat ko man no aginaw mutlangan ni Rosa. Kalpasan tinasurok as 10 at taon min ang nakasawa. Ay, tirigat na. Nuti pa kapang panganan na aprutas kat awan alako ita. Anya? Nukasta aginaw matlangan ni Rosa. Adaking kuanan, dagiti pagilasinan. Nasaysayat matlaeng no may pa-check up iti doktor. Kat, wala. Ay saan na bali? Mapanak iti balay ta. Uwan, maragrag sa kanak matkat bakit? Kunak no santa na maadaan iti apo ko. Amataya kajak man la makita ti apo ko. Unay daytan. Saan tayo ama ibaga at talaga no anya ti plano ti Diyos kada tayaw.
Asino ti mangipagarop nga aginaw matlangan ni Rosa, kalpasan ti adu atawon, ang nagdenada nga agasawa ka ni Dumeng. Ne, kagawad. Arambutan samot day ta nakaplastik. Way, pag ginawan man ni Rosa, pagatang na kunak kumata, madmarit bagbagi na. Kat iso ka no, ti pakapangpanganan na. Pagi. Wow! At last, aginaw matlaangan ni Manang Rosa. Huwag nga raw, kat maragsakan aklaunhay. Sayang, Hindi ko na masayang lanay. di payla kumasyak ti sinikugan niyo. Anya, ne. Hey, rapak ko lang mo't kagawat. Nagpugi kamin. Kat kunak asayang dayt ak kinapugim, no di mo maanakan ni Manang Rosa. Anya, pilya kamot lanay. Puno mo't ti bagbagak kagawat. Uray agsikugak abalasang, basta kas kada kayo kapugi, ti makasikug kanya. Anya, Pudno ti ibagbagak. Ang, sayang talaga. At dantumot gaya man anak yo. Ang, pudno ka di, nga aginawan ni Manang Rosa kagawat. uy, Kuma, Pulse aram, kwa, sige, congrats langan manong kagawad pogi. sige lanay. Labsan ka man langan dito. No, anya la ditan ti malawlawat mo. At tuwing ti rambutan, Rosa Dungaw. Ang tabil mo dito. Kurak man no makapangpangan kay ti rambutan. Sa banin, di pa kapangpanganak. Anya, Kenapa anagado? Kung nakalima lang, may sa plastic matan. ay kwa di lima laang ti kana. Taiman kiti lansonis ang nagrarapang. Lansones. Katusan mo ti na panaglalansones ita. Isunuro ti pagkapangpanganak dong. Marisay, pagbirbiro kak nga tanit ti lansones. Basta. Dahil ti kayat ko akanon. Sige, maragrag tayo yung inaut, awan ti pakapangpanganak. Sige, agbiro kak. Padasak ti mapan gumatang iji Laguna no awan di taili. Anya? Sige, saan lang asyak ti makagura. Gamkang runaan datatang kan nanang, tanam na maindang at dan apo ko da. Dakdak kayo lang, magkada dito yung barangay hall, chairman. Ay, Wayne, nagudong kami ni Dumeng. Tada na patag nga inudong na. Mas dawak ngamin manungal daw asaan nga agbayag no umay man ditoy. Kasla dumagas laeng. Ay, Wayne, kagawad. Aburido nga main, takapadas ni Rosa nga ginaw. Wow! Ay, sana all. Aginaw mudlaangan ni Rosa. Ay, no kastakot, adanton anak daken. Apo ko yo, chairman. Awan na, siyempre, kagawad. Iso, happy ako. Ay, maragsakan Uwan, tamok mo't, tagtagi uray yo ti apo ko yo. Ayun mo da. Iso, masapol, maan na dandadeta. Masapol nga ito dami ni Dumeng di kaya takanan ni Rosa. Ay, uwan, angam tidakes no awan ita dagiti kayat na kanon. Ay, yun lang. Dahil ti parikot. Ay, kuma, nagpa-check up da iti doktor. Ang mga no sabalikit di mo tinday jay. Napanda? Kahit, Positive ba? Ang dadagsanan ti anak ko adinong dungok. ay alakit, isu, awanan, timbagak. At least akit, naadanda mo't lang iti anak kalpasan ti naunday a panawan a panagasawa da.
napukaw pa ikat nga tanti namadangag si Kugpay ni Rosa. Mabalin nga masyak. Naklon adi ka madaanin iti apo ko, kalpasan day ta kabayagdan ang nag-asawa, adi da naadaan iti anak. Un nga ron. Ang matlong last adan, napanaknakandan nga awan di pirin siya titunggal may sa kadakwada. Wen nga rod, husto ka kagawad. Dayta ti kapat ganita. Kat gapoy ti dayta. Planok tagpaparti ti mek-mek. Wow, manang ay sana ula, Chairman. Ay makasitamot langan iti pinapaitan kan kilaw na kalday. Ket iti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya anak Pauluan. Naginaw metlangen ni Rosa. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Mapan ka din, Dom. Kumaa. Tamang awan manan tay kagawad at duty. Kinmaladaw manan ni barangay sekretary. Kumakatiso ti kasapaan na mapan. Namnamam to kinday nakasta. No sana siya ti masapa, ni tatang wano ni tanod ugok. Anya nga data. Agore ka man. Madin samot tirik nam, ta nakailad ka pailang. Nagsubli ka nagidda, itay nakaarmusar tayo ti kape, kan hot cake. Madi nga ro ti bagbagik, nga mayat to da ito yan. Ipan kay ti doktor ang mga niya rita. Awan, banok ko lang da ito. Nalama pan kalatan, tamangan awan man ang dagiti rumpang agduty. Alam nga ron, sana bale? Agawid akmat lang, in case nga adan lang iti agduty. Naklangarudan nga awan daman Kat ti kagawad nga akin duty. Nakabulos ka no tayo baka na. Sa pulen na. Ti met sekretary. Nagudong da iti anak na. Ta ipa-check up na ka no. Ay, anyan ako nakbat nga agsuratak. Anay tayo tayo diyak. Hindi na ginaw ni bakit andang. Ay, unayag. Naminduan sana nagminupos ang ginaw pala. Sa pala kumaa. Taawan disturbo tapno malpas kaw. Nakatulakit din nga mo dagito yata tao. Adi mamatpati tilintag kaya. Yang arti kahit da mapasama ka. Kayo ba't gaya man dito itatang? Wen. Kunak no da kasarsari tayo itay. Agsasaw kayo mata na sungadak. Na ito'y man nabasak dito silpon ko. Anak kapos adamag. Aya. Okay, anyamot nga ti sumbat na, Chairman. Sungbat ni silpon? Anyat ko ram. Ay ko. Rabak ko lang mata. Kasarsarita kung ayaw mo't na ita silpon niya. Limbagman ta sana simungban. Kasanaw. Nagduduma man ang tiisyo. Adida mapanawan. Tida matlakit din mapanawan ti damag may panggapit ti suspended biocorship kan SOJ. Nagdakilan nga isyo. Nagkumintakla ko mga madantumanan mangbas kanyak. Mas dawak nga rod karagit at tao. Supaya. Dahil nga rod ti parikot no maminsan.
Ta ado ti sana may kaskaso nga isyo. Numaminsan pa'y kitdi, ada makaluban nga isyo, ta kayat na lang nga mayaw-awan. Ay, husto ta ko nam. Adapay nga rod nagkunawin no nagsaludsod. Anya kanon nga iti damag, may panggapit ti anak ni Isu di anak ti Lew, gapot maatap, may nag iti smuggling iti droga when no marihuana. Apay kano bantaglat ta kano mo ti inaldaw, kada inura sa damag. Nga rod Makauma mo't numaminsan, di mo't malapdan ti gumintaw. Tapos tatang. Ta blood pressure yaw. Ang mga agburak manan ta royal blood yaw. Ay talaga! Jak malapdan nga burek ti royal blood ko gapo kada kita. Lipatan yun na kita. Hindi tayo sa mga stress ka na kayo. Salot na kita. Awan pa panan nyo ita. Ay kuha, nagudong akmatlaang. Nadawag kanyak ni Sanggo ni ang Douglas. At dansan tay budget ti marmar ba awiting sid tayo. Mayat nga rod Ngala, kita man wada dagiti pirmak dita. Salbag mo't kiti. Nagladaw laki din na sumbrek ti sekretary aya. Kita kailang dadama ako na agpapadada. Kagawad, sekretary, treasurer, agpapadada amin. Basit langin ti ano saktap na mo. Ngemala, madanon to lang ti barangay election inton Mayo next year when October takitanda. Ha, kita lang no pagbambanagan da kita. Kumusta tirik ng bakit? Yala anak man iti rambutan dom. Ha? Rambutan? Awan samot ng lako ita. Ang naman sige, mapanak gumatang iji ili. Basta dalakit ti lako Kayat ko 5 laang abukal. Anya, nagbasitan. Ang lako na nga ron mo, iti 5 bukalaan. Isungaro ti kayat ko. Makapangpanganak launay. Iso Mapantangaroten Saan kan nga agpay-payagpay? Ang mga nudjakton kayat akanan no sumangpot ka kat sabali man ang tikayat ko akanan. Anya? Sige. Dahil talang, ti pagatang mo. 5 bukal arambutan. Nga rod. Sure ka? Nakauma, tagul ni. Sige, mapanak ka rodan. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.